The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 9:1. Am I not an apostle? Am I not free? Have I not seen Jesus Christ our Lord? Are you not my work in the Lord? 2 Corinthians 3:17. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Romans 8:21. Because the creation itself also will be delivered from the bondage of corruption into the glorious liberty of the children of God. Psalm 34:1. I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Psalm 119:108. Accept, I pray, the free will offerings of my mouth, O Lord, and teach me your judgments. Psalm 63:3-5. Because your loving kindness is better than life, my lips shall praise you. Thus I will bless you while I live. I will lift up my hands in your name. My soul shall be satisfied as with marrow and fatness, and my mouth shall praise you with joyful lips. Romans 10:9-11. If you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved. For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. For the Scripture says, whoever believes on him will not be put to shame. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa naandan, it is our routine. Ikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga salang nabuhat nining adlaw. Aron kini dili mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga dili pa magtotoo ang imong buhaton, maong paggamit niya ng imong free will aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31, nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magampot karon sa hilom. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Ubani kami karon pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth, aron kami kat-on pa og dugang nga mga kamatuoran gikan sa imong mga pulong. Ubani kami karon kining tanan nga among pagabuhaton tungod lamang sa imong grasya, tungod sa imong gugma, imong kaluoy,
ug among pahimuslan kini o Dios. Bani kami. Tangtanga mga babag nga niya sa among rauna. Salamat niya among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw. Standa na ito mga subscribers, ato mga suki na nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube o sa atong mga igsuon usab nga mga fellow believers. Welcome kaninyong tanan. Aniya pa kita magadupot karon sa atong tunanan what life is all about. Naunas tanan sa di pa kita mo padayon sa atong gibiyaan kagahapon ato ragong ipahinumdong kanimo nga kita nga mga magtutuo na ato namang yung nasilsil nga kita nahiluna namang yun sa grasya sa Dios human nato dawata tuuhi si Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas ug mao nga usa ni ining mga benepisyo mga kaayuhan nga atong nadawat gikan sa grasya sa Dios. Atong panahon nga naluwas kita mao nga kita tagalangit na. Gawas pa niya na ang atungan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life. Okay. Atong hisgutan bahin kining Doctrine of the Book of Life. Okay? Kaya na pa may uban kaninyong wa pa malamdagi bahin ini. Okay. Ako ang tagaan og definition. Point number 1. Ang libro sa kinabuhi. Permanente kini nga record sa Dios. Iyaning record sa matag sakop sa kaliwatan sa tao nga mituo na kang Ginoong Jesucristo ingon nga ilang manluluwas. Who therefore nakaangko na og everlasting life ug busa ang ilangan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Nakana sa pinadayag 3:5 kaya nga nagaingon din the one who conquers will be dressed like them in white clothing, and I will never erase his name from the book of life. Philippians 4:3 usab nagaingon. Yes, I say also to you, true companion, help them. They have struggled together in the gospel ministry along with me and Clement and my other co-workers whose name are in the book of life. Na. So, ang ilangan nasuwat na sa Lamb's Book of Eternal Life. Apan ang negative side of this that we're going to see, mao ang nasa Revelation 13:8 o Revelation 17:8 o Revelation 20:15. Na in the last three passages deal with the fact that the unbeliever's name dili makita ng iyangan diha sa Book of Life. Kaya waman masuwat ang iyangan. That is why unsa may dagatan ni mong di magtutuo, he is cast into the lake of fire. Itambog siya dito. Now, ang tinuod yun, ang Diyos, wa man manginahanglan og mga libro to keep records. Ang iyang pagka-omnisyente has not only perfect knowledge, kundi hingpit nga paghinumdum. Perfect memory. But this is a humanly devised analogy. Murag ato lang gikaamgid to explain something by way of the perfection sa paghinumdum sa Dios. O to explain to us the fact
nga ang Dios anaa siya permanente and a perfect record sa mga pagtagad sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao ngadto kang Ginoong Jesucristo. Ang Dios nasayod sa tanan. He knows everybody nga midawat kang Ginoong Jesucristo nga manluluwas. O nasayod po siya sa tanan nga misalikway kang Kristo ingon nga manluluwas. And one of the 70 plus things nga giisip ngadto sa maong magtotoo at the point of salvation, mao nga ang iyangan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Life. Busa akong balikon, ang definition of the Book of Life is that it is a permanent divine record. Permanente ni. That God has sa matag sakop sa kaliwatan sa tao nga mituo kang Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas ug busa who has everlasting life. Na nagiyan na siya og kinabuhing wala na katapusan ug busa ang iyangan has been written in the Lamb's Book of Life. So muna ang punto numero 1. Ikaduha. Let's go to point number 2, description. Ang libro sa kinabuhi, sa ako nang ginaingon, record kini sa Dios nga contain sa mga ngan sa tanang mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Therefore, ang tanan nga nga tao na pag-usab dinhi sa unsa kasaysayan sa tao. And again, the fact that the unbeliever's name dili makita nga gisuwat dito sa Lamb's Book of Life matud pa sa Revelation chapter 20 verse 15 nga nagaingon, if any man's name was not found written in the Book of Life, that person was thrown into the lake of fire. Mao na nga, the fact that the unbeliever's name is not found written diha sa libro sa kinabuhi sa karnero, Lamb's Book of Life, suma sa Revelation 20:15, mao kini ang hinungdan ngano nga siya itambog dito sa linaw sa kalayo. So mao kanang punto numero 2. Adto tas punto numero 3. Ang libro sa kinabuhi, therefore, is used to portray sa pagka-omnisyente sa Dios as it is related to positive volition or negative volition on the part sa dili magtotoo ngadto kang Ginoong Jesucristo in human history. So, hinumdum ka pa ba nga doon na may 5 ka mga kinaiya sa kalag sa tao? The essence of man, like self-consciousness, mentality, conscience, volition, emotion. Ang self-consciousness, ang iyang pagka-alinggat, pagka-sayod siyang kaugalingon, kanya ikaduha ang iyang panghuna-huna, pangisip. Ikatulo mo ang iyang tanlag, ikaupat, ang iyang kabubuton, ug ang ikalima mo na ang iyang pagbati. So, sa diha nga ang dili magtotoo, makadungog sa may balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Ang Diyos Espiritu Santo, mohimo siya sa iyang papel, na ay papel ang Diyos Espiritu Santo to perform His convicting ministry. Pagkumbiktar. Nagitawag kini sa Doctrine of Common Grace diya sa Juan 16, versikulo 8 ngadto sa 11. Now, atong basahon kini. Sa in English, John 16, 8, nagiingon din and when He comes, He will prove the world, kinsa maning He, balang Espiritu Santo. He will prove the world wrong concerning sin and righteousness and judgment concerning sin, because they do not believe in me. Concerning
righteousness, because I am going to the Father, and you will see me no longer, and concerning judgment, because the ruler of this world has been condemned. Tuod kining gisgutan din ni si Ginoong Jesucristo. Okay? Dili ang Espiritu Santo. So, Panginoon niya nga, and when He comes, He will prove the world wrong concerning sin and righteousness and judgment concerning sin, because they do not believe in me. Kana sa Ginoong Jesucristo. Kantong gihisgutan sa unang phrase, mao ang Espiritu Santo. So, moto kung giingon nimo sa diha nga makadungog ang dili magtotoo sa mayong balita sa kaluwasan, mulihok na yun ang katungdanan sa Espiritu Santo, ang pagkumbiktar niya ng dili magtotoo. Kaya gitawag ni sa Doctrine of Common Grace, diya sa John 16:8-11. Now, dinhi, ang Diyos Espiritu Santo, mupa sabot, mupa tinaw, muhimong tataw, causes comprehension, understanding, and perception sa mayong balita sa kaluwasan. Minsahe kini. So, we should know nga ang mayong balita sa kaluwasan, ang mensahe niini, tuohi sa Ginoong Jesucristo nga imo manluwas o ikaw maluwas, kini usa ka espirituhanon nga phenomena. It is a spiritual phenomena. And as a spiritual phenomena, it cannot be understood by a spiritually dead person. Dili. Kaya kanang naminaw nga di magtutuo, patay man siya espirituhanon. He is spiritually dead. Busa. Bantay tayo ni 1 Corinthians 2:14, nag-ingon, the man without the Spirit does not accept the things that come from the Spirit of God, for they are foolishness to him, and he cannot understand them because they are spiritually discerned. Now, di ba ang mga dili magtotoo, unbelievers are spiritually dead. Nganong spiritually dead? Because of the formula. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. So, ang tanang mga di magtotoo, patay spirituanon. Therefore, ang dili magtotoo, dili magkasabot sa mensahe sa mayong balita sa kaluwasan apart from the convicting ministry of God the Holy Spirit. Sabtagida, ang Espiritu Santo yun, maoy, na ay dakong katungdanan bahin na niini sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. And therefore, it is the convicting ministry sa Diyos Espiritu Santo that causes the unbeliever to comprehend nga iyang masabtan ang mensahe sa mayong balita sa kaluwasan. At the same time, nagapakita kini ngadto sa di magtotoo nga kini mao ang kamatuoran with regard sa pag-angkon sa kinabuhing wala ni katapusan. At the same time, ang dili magtotoo, makumbiktar. He is brought under conviction of the fact that kung dili siya musab sa iyang attitude, iyang pagtagad, kung siya negatibo, if he does not change his attitude and trust in Christ instead as Savior, he is eternally condemned in the lake of fire. John 3:36. What am I mo niya na? Kamatuoran man kini. However, kung ang dili magtotoo, magpositibo siya at the point of gospel hearing, of course, mudawat siya kang Kristo ingon nga manluluwas. Right on the spot. Gusto? Apan ang dili magtotoo nga negatibo, nga at the point of gospel hearing, siya kumbiktahon sa Diyos Espiritu Santo. Sabot?
nahanapod ang punto din hibay tungod sa pagtuo, faith. Faith for the unbeliever who is positive to the gospel is being energized. Murag mapukaw, murag mabuhi pag-usab. Activated, energized, and it becomes a living faith. Hence, tawagon na nato kini og appropriating faith. Ug ang di magtutuo with that faith in his soul, mutuo siya sa mensahe sa mayong balita sa kaluwasan. So at the point of faith, ang iyang pagtuo kang Ginoong Jesucristo, usa sa kapatan ka mga butang nga giisip mao nga ang Dios Espiritu Santo, having successfully convicted ni ining dili magtutuo, who has responded positively to this, now ang Dios Espiritu Santo takes into gear one of his salvation ministries. Iyang unsa pabuhion pag-usab, regenerates or activates kadtong patay o dormant na ikatuog lang nga tawhanong espiritu, human spirit. Musa, kung balikon katong punto numero 3, ang libro sa kinabuhi gigamit kini sa paghulagway sa pagkaomnisyente sa Dios. And as it is related to positive volition or negative kanang volition toward Christ in human history. And of course, ang pagkaomnisyente sa Dios is related, may kalabutan kini sa doktrina sa divine election nga naa diha nalatid sa Episo 1:4 ug 1 Pedro 1:2 nga nagaingon kini sa 1 Pedro 1:2, who have been chosen according to the foreknowledge of God the Father through the sanctifying work of the Spirit for obedience to Jesus Christ and sprinkling by His blood. Grace and peace be yours in abundance. Mao ka nagisulti des 1 Pedro 1:2 and so on. But again, this is a written record. Sinuwat kini. Okay? Nga that God has in manifesting His omniscience with regard to the manner in which ang mga di magtotoo mo sanong ngadto sa mga balita sa kaluwasan and either accepts or rejects Christ as Savior. So muna ang punto numero 3. Anto sa punto numero 4. As physical life is required only by physical birth, so spiritual life is required only by spiritual birth. Now, unsa mabot pasabot sa spiritual birth? It is regeneration. Pagkatao pag-usap mo kini ang popular nga phrase ni is being born again. John 3:3. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So, ang espirituhanong pagkatao, mao ang pabuhi. Okay? Pagpaligon, pagpabuhi ni ining patay nga ingon ta shriveled up manggod ang human spirit niya itong higayon nga nalaglag si Adan, una itong amahan. Sa pagkalaglag yun niya, apil naman ang babae, of course, when they were dead spiritually, it was the human spirit. Mo'y miuk-ok, mihiyos, ingnon ta. Ato na lang ingnon niya na. Nahiyos, niuk-ok, nakatog, you see. So karon inigkabuhi espirituhanon, yan ang maong di magtutuo kay tungod sa iyang pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluwas. Ang iyang dead human spirit is activated. Kay kini kong human spirit,
mao ni ang storage and retrieval system for Bible doctrine, but also provides capacity for fellowship with God. So, ang pagkatao pag-usab, being born again, mao ni ang pagpabuhi sa patay na nga tawhanong espiritu. And that's one of the 6 salvation ministries that God the Holy Spirit has ngadto sa mga magtutuo dinhi sa katuigan sa simbahan. So, as physical life is acquired only by physical birth, so spiritual life is acquired. It is acquired madawat only by spiritual birth and or regeneration. Ug busa ang libro sa kinabuhi designates the record only of those who have been born again. Resulta kanto sa ilang pagtuo kang Kristo nga ilang manluluwas. And is as a result of faith in Christ, having that dormant, katulaging nakatuog na, shriveled up, ni ok-ok, mi hiyos, nga tawhanong espiritu, gi-activated karon sa Diyos Espiritu Santo. John 3:3 ngadto sa 7, Titus 3:5, at sa gisultis Titus 3:5, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration, even the renewing ministry of God the Holy Spirit. So, kadtong dormant na ikatuog nga patay nga tawhanong espiritu, human spirit, gi kanang pabuhi kadto sa Dios Espiritu Santo as a result sa iyang pagtuo kang Kristo nga iyang manluluwas. And of course, mao kanay usa sa daghang mga butang nga gihatag ngadto sa magtutuo at the point of salvation. Sabot? So, ang mga magtutuo acquire eternal life. They are born again into God's family, royal family. Ug ang ilang mga ngan gisuwat dito sa Lamb's Book of Life, eternal life, at the point of faith in Christ. Mao kanang punto numero 4. Karon naman ito punto numero 5. Ang libro sa kinabuhi, as a title itself, libro kinis kinabuhi, dili ni libros kamatayon. It's not a book of death. It's not the book of the human race. It's the book of life. Now, there are 2 nouns that are used. Biblos. Ang biblos, feminine noun ni siya. O ang ikaduha, biblion. Neuter noun na kini. Apan, both of them, both nouns are modified by the noun zoe. O unsabot pasabot sa pulong zoe, Z-O-E, ang pulong nga zoe nagkahulugan og kinabuhi, life. And it means, in the context, when it is modifying the word book, may kahulugan kini sa libros kinabuhi. Mao kini ang libro sa wala nay katapusang kinabuhi. Book of Eternal Life. So, ang titulo nga libros kinabuhi itself describes the nature of the life of those kansang mga ngan gisuwat na diha sa maong libro, ug ang nature of that life, everlasting life. Wala na katapusan nga kinabuhi. And that's why ang ilang mga ngan gisuwat na dito sa Book of Life tungod kay na nag-iya naman sila og everlasting life. Karon, ang mga ngan niadtong mga dili magtuto. Okay, the names of those who are unbelievers and do not have everlasting life, wala didto masuwat sa Lamb's Book of Life.
So if you look at Revelation 13 verse 4, ang teksto diha, of course, mao ang kanang gipabuhi nga Babylonian Empire, revived Babylonian Empire, ug ang hari nga mao ang pangu of that empire known as the Antichrist. Okay, versikulo 4 nagaingon, they worship the dragon who gave power unto the beast, and they worship the beast, saying, who is likened unto the beast, and who is able to make war with him? And there was given unto him a mouth speaking great things of slanders, and power or authority was given unto him to continue 42 months. Na mao kini ang katapusang 3 ug tunga ka tuig sa tribulation period. Kaya nabahin manggug kaduha ang tribulation period, 3.5 years plus 3.5 years, 7. And he opened his mouth and slander against God, then slander his name and his tabernacle and them that dwell in heaven. Kini nagalakip as a believer. Nagalakip nimo. Ingon nga magtotoo, but you would not be here anymore at that time, of course. Dili na. Wa ka na. Gusto? Kay girapture ka naman. Now, why are you not here anymore? Nga naman. You're no longer here at this time, kini nga itong isgutan din tungod kay the terminating event of the church age, of course, mao man ang unsa? Rapture of the church. Ug ang simbahan, pagkakuhaon naman, will be removed. Ang mga magtutuo lamang, mao ang mahibilin dinhi sa correction. Dili mga magtutuo ang mahibilin. Ang mga dili magtutuo, only unbelievers will be left on the earth. O sa diha ng simbahan tangtangon o kuhaon na, there will be the return of Moses and Elijah. Mubalik kini sila si Moises o si Elias to carry out their ministry atol sa unang 3.5 years sa tribulation period, o kini sila mong duha ka mga saksi nga naa nalati diya sa pinadayag 11:3 ngadto sa 14. And in addition, 144 Jews, 144,000 evangelists ng mga Hudiyo will be saved immediately. Human yun sa rapture of the church. They will be sealed. Timbrihan kini sila against divine judgment, against human persecution and slaughter. And that is why when they are described from 12,000 Jews from every tribe except Dan as 144,000, yes, Revelation chapter 7, they are seen later on, yes, Revelation 14, with the Lamb, ang karnero na si Ginoong Jesucristo on Mount Sinai at the time of His second advent. Kaduha niyang pag-ani. Mutunob din diha siya sa Mount Sinai at His second advent. And this will become una kining bahin sa evangelism of the human race panahon sa tribulation period. Ang duha ka mga saksi plus itong 144,000 believers, and this is what's going to lead to the salvation of many Jews and many Gentiles. Daghan ang mga kabig mahimo ng mga magtotoo, but believers in the church age will be in heaven observing what's going on dinhi ining yuta. Busa diha sa versikulo 7 kini nagaingon, it was given unto him to make war with the saints and to conquer them,
and power was given him over all kindreds and tongues and nations. Verse 8, and all that dwell upon the earth shall worship him. That means, kining beast, nagisgutan din kansang mangangan wa may sulat sa libros kinabuhi of the Lamb nga unsa slain from the foundation of the world. No mao kana nga atong ipag singit nga bahin kini sa doktrina sa libros kinabuhi. No, karon mobalik ta sa atong gibiya ang gisgutan kagahapon nga ato ang giingnan mahitungod sa Biblia unsa ka mahinungdanon gyud sa pagtuon niini nga ang Biblia maura kini ang atong siguro nga giya sa usa ka kalibutan nga way siguro. The Bible is our one sure guide in an unsure world. Muna atong giingon kanimo kagahapon, di ba? Now, nagaingon usab ako kaninyo nga ang imong pagkaway alamag sa Biblia nagpasabot nga wa kay alamag bahin ni Kristo. You see, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Now, kadtong mga bag-o pang nahimong magtotoo, baby believers, should continue to go on in their Christian walk. Padayon sa pagtuon sa pulo sa Diyos, adlaw-adlaw nga paagi, tungod kay siya, usa na ka magtotoo niining panahon within the age of the church. Ang age of the church, sa ato nang nahibawan, gi-establisar kini in time, gi-establisar kini sa Dios Himself after the Pentecost. Human niya itong Pentecostes, pagkunsad sa Espiritu Santo. Busa, ang matagtao nga mahimugso dinhi ning kalibutana ug nahimo silang sakop sa harianong panimalay sa Dios, pinagi silang pagtuo kang Kristo ingon nga manluluwas, automatically nahimo silang church, simbahan. Okay? Kaya ang pulong kong simbahan sa Griego, ekklesia. Ang ekklesia nagkahulugan kini og the called out ones or set apart. Mga hugbong kinis mga katawhan nga linukat sa mahal nga dugo ni Ginoong Jesucristo. Otherwise, a church is called the body of Christ. It is otherwise called the lawas ni Kristo o usab gitawag kinig mga Kristohanon o mga magtotoo. Kini nga itong kapanahunan, panahon sa simbahan, is at the same time called the age of apostasy. Di ba ako ka nang giingnan kagapon? Gitawag kini og age of apostasy tungod kay mao ni panahon nga diin kasagarang mga tao negatibo ngadto sa Dios ug sa pulong sa Dios. Way gana. Wa gyud. They don't have any clue whatsoever kinsa ang Dios o unsa man ang iyang mga plano sa kinabuhi. Wa man lagi sila pagtuon sa pulong sa Dios. So, sila lamag. So, mao nang gitawag kini og age of apostasy tungod kay kasagarang mga tao nining current age nagakahilayo na gikas kamaturan. That is where we get the Greek word apostasia. Kombinasyon kinis duha ka mga pulong apo nga nagkahulugan og apart from og stasia nagkahulugan og to stand. Therefore, kasagarang mga tao karong panahon are said to be standing apart from the truth. Hinon, kining atong katuigan karon, katuigan sa simbahan, gitawag man pud kini og age of equal privileges and equal opportunities. Yes. The privileges and opportunities that are available niining
current age are overwhelming due to the fact that God Himself is offering the tremendous assets. Now, iya kinigisangkap ka na itong mga magtuto. Matag magtuto gisangkapan. These tremendous assets. Now, that believers can acquire through the divine system of gitawag na to grace apparatus for perception. Kung busa ang matag born again person niining atong kapanahonan is rightfully addressed as a believer in time. So as a believer in time, siya may puruhan. He is a potential winner in life as he avails of God's fantastic divine system of assets na akong saad kaninyo atong isigutan kini karon apan nakabsan man butang panahon ato lang ning i-postpone paghisgot ni ining assets, tremendous assets gisangkap sa Dios kanato ingon nga mga magtotoo. Din nilang una kita kutob ayaw sipyat sa paghisgot nato ugma nini. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo nining lain sa nga higayon sa among pagpahimulos sa imong grasya. Nining among paghisgot sa dugang pang mga doktrina na nga kini masilsil sa among limbatakan, sa among kalag, mo kining gamiton sa among adlaw-adlaw nga pagatubang sa daghang mga circumstances kinabuhi. Apan kami nagmalaumon man diha sa imong mga pulong nga maghatag ka na mo giya, maghatag na mo kaligon sa among pagka-anak nimo busa dasiga kami o Dios. Adlaw-adlaw na mong pagtuon sa imong pulong pinagi sa paggahom ka na mo sa Espiritu Santo. Salamat niya mong Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.